Igsuon nag-ingon si Jesus kanato nga ang moalagad kaniya kinahanglan nga mosunod kaniya. Juan 12 versikulo 26. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako. Aron kun hain ako, atuwa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, daghan gayud kaayo ang gusto nga moalagad ni Jesus. Ang gusto nga moalagad sa Dios, apan hain man ang ilang hunahuna ug ang ilang kasing-kasing. Gusto sa Dios igsuon nga kung gusto ka nga mosunod kaniya, kinahanglan nga mag-alagad ka kaniya ug dili ka mag-alagad sa kalibutan. Tungod kay kung magsunod ka sa Dios, nag-alagad ka sa Dios, apan nagsunod gihapon ka sa mga kalibutanong buhat dinhi sa kalibutan, dili matinud-anon ang imong pag-alagad kaniya ug dili matinud-anon ang imong pagsunod kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga mahimo kitang putli, nga kung mosunod kita kaniya, kinahanglan nga wala kitay laing alagaran kung dili siya lang. 100% atong ialagad ang atong kinabuhi ngadto kaniya, nga siya lang gayud ang atong pasidunggan, siya lang gayud ang atong sundon. Hinumdumi igsuon nga nag-ingon si Jesus nga kung buot ka nga moalagad kaniya, kinahanglan mosunod ka kaniya. Og hinumdumi usab igsuon nga kung ikaw matinud-anon nga misunod kaniya, kung ikaw matinud-anon nga nagpasidungog sa Dios, ang Dios anaa sa kanunay nag-uban kanato. Bisan asa kita, ang Dios anaa usab. Tungod kay kita nagmatinud-anon man kaniya, ang Holy Spirit ni Lord maoy magbantay, maoy mag-uban, maoy maglig-on kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.